As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagis pangaman ni Senyor San Jose nining ikatulo nga nobinaryo nato sa iyang kapistahan isip bana ni Maria nga magmalinaon unta ang kalibutan, masulbad din daghang mga kagubot o ang atong mga kalisdanan mahatagan sa kasulbaran. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpalit og mga slots, hatagan usab unta sa Ginoo sa mga grasya nga makaluwas sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga sa nagkahiduol na ang adlaw sa pista sa kaluwasan, makadugang unta ang among kainit sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay dautan nga mahitabo kanila. Apan wala sila mutuman, ni magtagad ni ini. Hinunua, gibuhat nila ang gidikta kanila sa tiga ug sa dautan nilang kasing-kasing, ug misamot hinuon sila kadautan. Sukat sa pagbiya sa inyong katigulangan sa Ehipto hangtod karon, nagsigi ako padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalinghog ni magtagad kanila. Hinunua, misamot kamo katiga ug mas dautan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Busa Jeremias, isulti kanila kining tanan,
apan dili sila mamati kanimo. Sangpiton mo sila, apan dili sila mutubag. Sulti sila nga ang ilang nasod, dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios, ug dili buot nga tudluan. Alang kanila, wala na'y kamatuoran, ug dili na gani sila maghisgot bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya mao ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, didto sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Ang mga pulong o Ginoo, maglingkod
kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna gipapahawa ni Hesus ang yawa nga amang ug sa nakagula na ang yawa nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong apan pipila kanila miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Bihay uban nga buot mobitik kaniya mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga huna-huna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away dili mulungtad og dugay, ang banay nga mabahin-bahin maungkag busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong og mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang yawa ug ang Ginoo dili gid ni sila magkakuyog, labi na gyud sa ilang binuhatan. Apan si Jesus ginganlan og amigo sa mga yawa, labi na ni Beelzebul ang prinsipe sa mga yawa. Mao na nga si Jesus mihimog pagpatinaw, pasumbingay nga kung mag-unay og away ang usa ka nasod, mahugno. Ang usa ka pamilya mag-unay og away, mahugno. Mo nang di pwede mag-away ang mga sakop sa gingharian sa yawa ug di sa ginabuhaton sa yawa. Mapildi sila sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Jeremias gisugo sa Ginoo pagsulti, warning sa mga tao nga gasigi lang yung pagahi silang ulo. Di gyud motuman, imbes nga tagaan sila mga pahimangno, musamot na noon sila ka dautan. Malingay mong tupad na maminaw kag tudluan.
kanang di nata maminaw og tudloan mao na ginay dautan kay tana. Nya kini mga taong dautan nga dili maminaw og tudloan, ang motudlo mo'y ilang atakihon. Muna si Jesus nagtudlo nila, mao'y giatake. Kinsa maroy mga dautan sa ato mga politicians na kanang imo gani siyang tudloan, siyang sayop, masuko ang Marcos, Duterte o Pinklawan. Secret. Kana bang naay anomalya praning atong graft and corruption, unya magsigig ingon nga i-report ninyo kung doon na mo'y napanid-an nga nangurakot. Unya naay mo report sama aning 18 Marines, sama ni Gutesa, sama nila ato mga congressmen nga ning report, kato mga Diskaya ni report, mauna noy na priso, mauna noy sigihag imbestigar. Unya kalimtan ang katong ilang gi-report nga tao o grupos mga tao nga maoy gitumbok nga nangawat sa dagkong kantidad. Kalimtan nya kaning hinuong nitumbok, kaning nitudlo, mao na hinuoy daoton. Mao na nahitabo karon kay mao gyud kinaiya sa mga daotan, kinaiya na sa mga giyawaan. Muna maro kaning yawa ang nagtinarong maoy iyang atakihon, unya ang nagbinuang maoy iyang daygon. Usa sa mga argumento ni Attorney Kaufman dito sa confirmation of charges, ningon siya unsaon nato pagsalig sa mga witnesses nga pulo sa gyud mga kriminal. Ang ni-witness against ni President Duterte pulos mga iladong kriminal. Ang uban gani gikas prisuhan. Gikan sila sa prisuhan, mga self-confessed criminals. Nya unsaon kuno ana pag kaning hatag o pagsalig nga trustworthy ang ilang gisulti nga kriminal man sila. So gakinahanglan kuno nag lawom-lawom nga pagpamalandong. Naasay ni accused ni BP Sara nga nangawat kuno siya, ni dawat sa siya suborno gikan sa mga tao nga drug lord, kana si Madriaga nga naasad sa prisuhan, gipaminaw. Pero ang nisulti nga 18 Marines nga nagtumbok yun na pa'y mga suporta na pag-lawyer nga ning assist, ni-question og maayo, dili tuuhan. Mao ni siya ang duwa between sa Yawa og sa Ginoo. Ang Ginoo ug ang mga Diosnon nga tao sama ni San Jose malipay gid na sa kamatuoran. Mao bitaw si San Jose bisan og namabdo si Maria wa niya hikapa tungod kay naminaw siya sa Ginoo, iyang gidawat ang kamatuoran. Hastas mga kasakit nga iyang nasaksihan diha sa kinabuhi ni Jesus, katong bakwit-bakwit sila, katong higda las pasungan, diha lang nataos pasungan, gidawat gyapon ni San Jose kay mao may kamatuoran. Nilingya imong tupad na sad na nakadawat ra ka nga mao ginay tinuod nimong naong. Ana. Kaning atong naong ba usahay lisod biag dawat ang uban. Mao na nga ato gina siyang puy-an aron dili ta mahimong yawa. Kay di na kita mo puyo sa kamatuoran, labaw na gyud atong kalagutan ang mga taong matinud-anon. Mao na nang panahon na nga giyawaan at tagmaayo. Manindog ta para sa atong paghimo sa nobina alang ni Senior San Jose. Mga igsoon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus
nga atong manunobos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto o pagpanalipod sa batang Hesus, sa hilom o putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon o mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikatulong adlaw. Santos uyamot nga amahan ug Patriarka Senior San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, nga ang bata nga Dios sa ikawalo ka adlaw sa iyang pagkatao nga santos, nga gituli ingon og tawo nga makasasala, bisan kinaiya ang pagkasantos, gipakita mo nga giula ang mga luha, lakip ang iyang mahal uyamot nga dugo, sa samad nga gibuhat sa mahait nga hinagiban, ug diha gihatag kanamo sa iyang gugma, nga walay kinutuban ang mga hinungdan, nga bayad sa pagpanubos sa mga tawo, ug tungod sa kalipay nga dako nga gibati sa imong kalag, kun ikaw ug ang imong halangdon nga esposa, nga nagangalan sa bata sa ngalan nga matamis ni Jesus, ingon sa gipahibalo kanimo sa anghel, kay siya mauman gayud ang manunubos sa kalibutan, nangamuyo kami kanimo nga atong Ginoo, nga hugasan mo kami og hinluan sa mahal uyamot nga dugo ni Jesus, nga santos uyamot ug among hinigugma, ug ipatik sa among mga kasing-kasing ang ngalan niya nga matamis uyamot, ug nangamuyo usab kami kanimo, nga idangat mo kami sa among gipangayo ining novena, kun daw angay sa himaya sa Dios ug dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayoon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mabag-o ug matinud-anong musaksi sa angayng mga mithi sa kinabuhi ug sa ingon matukod pag-usab ang napukan nga kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhon magmaisugong magmantala sa ngalan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga kinasing-kasing kita mudasig sa pagtuboy sa kamatuuran ug sa pagsupak sa malinglahong buhat sa dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos mahupay sa Dios nung gugma, gikan sa mga nag-atiman kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga
mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga namatay, madawat na ngadto sa kahingpitan sa Dios nung gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Tanan, langit nung amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima, ang imong pinili nga mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa dawatat kining among mga pangamuyo kanimo nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangaman ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kuhaa, Ginoo, ang tanan namong kadautan aron ang among halad makapahimuot kanimo. Ayaw itugot nga kami nga imong gisaaran nga makadangat sa mga ganti sa imong kamatuoran, mahaylo sa mga kalipay nga dili tinuod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Pasalig sa pag-ulig, ikan sa langit mong amahan. San Jose, kanunay kong
sa pagtuo ang mahilo nga mga tunog mo. Pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita, Ginoo, sa imong panabang liguna kami nga imong gialimahan sa imong mga sakramento aron mahiagom kami sa kaluwasan ug ang among kinabuhi makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang Dios nung gahom nga makapapahawa sa mga yawa sa atong katilingban. Apan mulihok ra ni siya kung magpuyo gid tas kamatuoran sa hingpit nga pagtuman sa sugo sa Ginoo. Salamat sa nagsigig tabang nato dinhi. Pinaagis pagpamalit og slots ang atong grace niabot nag 183,737 ka slots ang atong halin napay 516,263 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2 niabot nag 7,122 ka slots ang atong halin napay 122,878 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 163 slot challenge nga tag 16,300. Niabot na sa 7 ang atong nadawat nga challenges. Ang atong DPR 52,135 ka slots ang atong nadawat, equivalent panig 77 kabalay nga tag 75,000 ang precious o cost sa kada balay. Mo nang padayon pataog dawat og mga slots sa DPR tukod og balay. Niya unsaon to pagpalit og slots? Dinha sa atong gawas sa simbahan, lamisa diha na sa atong opisina. Pwede sad sa atong mga bank accounts, kanilang yung niya sa atong screen, mao atong sundon. Pwede sad sa GCash accounts nato, kaning niya sa screen gihapon or sa kwarta padala, if niyo ipadala, anhilang gyapon ani nga screen nga mga ngalan kaning niya sa screen ang inyong sundon. Salamat kaayo. Mass wedding, padayon ta og imbitar og mga nagpuyo-puyo og kanang mga civilly married people. Sa pagkakaroon, murag na natay 55 ka couples nga nagpa-register, nagkinahanglan tag 163 ka couples. So karong May 31 ra ang atong last day sa registration. So imbitara, first come first serve. 163 ra atong dawaton. Nga padayon mong support sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod nga duna na ni Roy 287,000 ka mga subscribers. View, like, share every day lang yun, ha? O niya kining karong 14, March 14, karong Sabado, mao ang atong symposium kabahin sa kinabuhi ni San Jose. Ato sa nang tambungan, labi na gid sa ato mga kalalakihan, lay ministers, sacristans, ato mga personnel o mga mandated organizations, patambunga inyo mga lalaki. Ug nasa babae mo tambong, okay ra sad gyapon. Ug ang Cofradia de San Jose atong patambungon. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kaninyo.
ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tanang kanasuray, tanang katawan, at